Okay, tak na ni si Bihang DXMFM, alas 4:11 na sa kahaponon, higala, maayong hapon! Yes, maayong hapon pag-usab. I'm so back. Balik ta sa ato ang programa na usab alang sa 4 to 5 p.m. ang ato ang Kinabuhing CMUan. Kani nga programa maghahatag ka nato og kasayuran kabahin sa kinabuhi sa usa ka tinun-an sa Central Mindanao University. Unsa gyud di ay ang ilahang life? Unsa gyud di ay ang ilahang kinabuhi? Ang ilahang mga academic activities, extracurricular activities and involvement? Unsa gyud di ay ang ilahang mga study habits, di ba? Mga challenges and memorable experiences nga ilang nasinatian sa ilang pagtungha diri sa Central Mindanao University. O banimin ninyo ha, hangtod alas 5 kay live karon nga atong makauban diri sa kahanginan. Usa ka third year development communication student sa Central Mindanao University